Istoryang katawanan, istoryang walay hinungdan, makatagbaw, makalipay, makawangtang sa kalaay busa. I-subscribe me ondo o i-follow me inday ang Tres Buhakhak kaninyo mulipay. Pre, kinsa may naay istoryang katawanan ron? Ako, pre. Oh, grabe. Ako, pre. Katawa. Kini nga kung istorya nga katawanan, pre. Makatawa ka tana. Katawagin mo ani klaro, pre. Amanta, amanta, min na mitarong. Sige ka na. Hindi ay usa ka tawo, pre. Niadto siya sa merkado. Pagkabot niya dito sa merkado. Natinga ako kay ningadto ra siya. Para sa ulo. Lago ko noon tani niya. Pag-abot niya dito. Ako siyang gisundan. Grabe gininong ninduta ngayang giadto. Wa gyud may nasabtan sa imong istorya pre. Iklaro ba, iklaro? Pag-abot niya dito sa merkado, pre. Di human na sana imong istorya una ka mo. Eh, Pahilo na. Pahilo na. Ano? Naputol man iya sinilas. Wa may klaro imong istorya. Para sa utuanan. Eh, Unsa sumpay, unsa sunod? Unya, ako siyang gisundan pag-abot sa nako dito. Naputol sa nako sinilas. Batian na imong istorya. Ang imong istorya pre ba? Ikaw ra gyud nagkatawa. Ingon ka nga. Ingka mga tawa mi tanan. Oh. Lagot mo noon. Di na pa mong Excited gyud gisumpay mo niya. sa imong komedya. Paminaw sa mga paminaw. Ang atong gisabutan, istorya ang katawanan. Istorya ang katawanan. Ikaw ra may nikatawa sa imong istorya, wa mi malingaw kay wa nimo klaro ang subay, magsige imong kakatawa. Human na sa daan ang imong istorya nga katawanan. Una pa ka mo katawa kay Oh. katawa sa mi. Kakatawa san mi. Sa excited gyud mi sa imong istorya niya. Wala wala ka kanay. Wa gyud na mo matuhog ang detalye sa imo ang istorya ang katawanan Di na ba kay na istorya ang magsige imong kakatawa. Di isulti ay balik para makatuhog gyud mi. Anak ni siya, pre. Ah. Dunay usa ka tawo. Nga ra, pre. Nga ra. Wa pa ganing gumaman. Wala ba Ningadto sa merkado. Nga ra gud, pre. Asa ba? Asa man? Pag-abot niya sa merkado, akong gisundan. Unya ra. Unya ra sa mo katawa. Oh. Pag-abot niya dito sa merkado. May katawa. Naputol niya sa nila. Pre, pre. Nakakatawa mo diya. Wala, wala pa galing man. Katawa na mo. Pre. Asa ta yung istorya kay pre? Wala katuhog ato ato tong klaro na. Ato ato nga to sa. Pre, pre.